So what's up mga guys or mga langga so for today's video is mag picnic another picnic mga langga of June 27, 2024. So karon adlaw mga langga is birthday ni JC so wala man siya makauli, so kita na lang mga langga so kita na lang maligo so kini ang ato hangda mga langga gamay nga kinilaw, gamay nga isda, gamay nga pansit, gamay nga mangga, basta ginagmay lang na siya mga langga so natasa ka narata sa tungudlong. It's because the water or the sea is very high so nanata diri sa pangpang na lang so dili na ta maglakaw-lakaw pa kay layo na, so nga rin na lang mi mag picnic sa duol para inighakot sa among mga dala is daol na lang sa balay so karon is nagkuan pa na sila na si mama ara mo na among handa mga langga handa for today's video. Kana ligo-ligo na sila mga ligo ta mga langga kay atong San Juan is medyo lubog ang tubig, so karon is dili gid siya lubog, tinaw kaayo so naragapon ta sa Daplin para sa San Juan, sa Daplin lang gihapon ta kay para dili na ta sigi og hakot. Unya karon is gutom naman kaayo, so mga una gid ta kay dili ta daghan kanang kuan cheche boreche, so mga una ta kay gutom naman, so ako na nagipang-agda ang mga bata mga langga kay grabe ka hangulog tubig so ganahan gyud sila maligo bisan wala pay kaon, so mga unta mga langga, mga unta og Fenobre kay kuan man ni sila malipay man ni sila bisan og wala kayo handa basta kay makaligo jud og dagat. So banin ninyo mga langga kay para ma-enjoy sad mo, sana ma-enjoy kayo sa aming kuan kay gimingaw na sa kuan so dili na ta mag-edit pa, so diretso na lang ni ang atong vlog so di na ta mag-edit kay ngano kapoy na or hassle na so base over na lang ni nato kay para madali kay ini kuan man gud kuan sa dagat kanang saba ba ayang kanang kagus-o sa kuan balod nya saba sa mga bata tapos nagpa-sounds pa mi, nagpa-disco mo na nga saba jud dili gid madungog mo ni nga voice over na lang nako mga langga kay para makuan na sila madali ra pag upload, dili na ta mag edit pa, so simple kayong atong kuan simple lang atong salo-salo kay wala man sad si JC dire wala man kauli, so kita lang usa so nindot yun mga langga nga magkatigom ang kanang pamilya so kana mga igagaw magtigom, anak nako, anak ni Joy, kana si mama, si papa, kauban na maghapon sila, ug nindot gyud unta mga langga og kami tanan igsoon is magkatipok ug ang managigagaw is kuan kanang closed sila ba kay pag maduol sila sa usag-usa nara ko duha ka chikiting kana naka white tapos sa luyo nagbitbit kadto man ako mga dalaga, so dalaga na gyud sila nya biyaan na ta charot. So dire sa province is di na kinahanglan og kuan gud mga langga di na kinahanglan og daghan pagkaon, basta kay naay pagkaon habhab kana busy pugay na sila mga unta ninyong tanan mangaan. So nindot ikaligo karon mga langga kay kuan man kanang dili gid siya init dili siya init, so lami kay babad og tubig. Nag-request na sa katawo nga tab-ang ko na mong kinilaw, so ato na pud po nanog kuan asin ko asin nga sa kabantal, so mo nagipun-an
og enjoy sa miring dapita no kay narang akong usa ka bata. Si Papa na is nasa luyo naglingkod lang kay kami is gabarugra. So tawan gyud ang kuano pangpang no natawaan jud ang pangpang mga langga kay naman mi diri ga saba-saba na res Papa Luoy manggod kay ang among bangko mga langga is dili gyud mo barog sa kanang sa ubos ba kay daghan man kaayo bato no. So dili gid siya makalingkod. So happy lang ta direng dapitan no. Kay importante bahalag pobre basta magkabanding-banding ba na. Kay more man importante dire sa kalibutan. Ang among kinilaw mga langga is kuha na siya. Na siya mangga. Ni aslo mang suka pertidyong lami ano. So namit gid kaayo ang kinilaw. Nya labi na kay naami sa daplin sa dagat. So barog lang mi barog. Dili lang mi magkuano kay kanang kuan man among bangko is nami dalang bangko mga langga pero dili gid siya mo barog or matakil po siya no kay dili man pantay ang kuan na pa sa kabaha. Hi. Mura man siya gi kuan o gi biyaan og uyab. Kana is ang uban is diha nagkaon. Ganahan po sila na sa tubig magkaon. Ana sila magkaon sa tubig. Hi. Nana sila para ini kayabok o sara. Ang usapod o nara. Papa gabarog ragid si Papa in taon. Kay ang among bangkuan ang mga langga is kuan naman dili mo barog no. So padayon ang among ligo-ligo hangtod nga maghapon hangtod matakas ni sila og kaligo. O kana lang mga langga. Thank you for watching. Bye-bye. See you in my next video. God bless all. Bye-bye.